ka? Tanaw ka Para oh. Oh, klaro kay raon. Na klaro kay mo ano imo pinahapay yung bulad pikas. Ala nang na-bloom po na kumbukda. Ay listen po, green. Wow, kasi guys. Gaan kayo siya ano ba? Sama ni sige. Agay. Sama natin agay. Ina ba agin? Sa imo ang kuano, principal nga kusog ba kaniyo? Agay. Agay. Nan init gyud ka guys. Ana ka bata kani mo na ako tigong na. Tiang na te. Di man piang ikaw. Agay. Kusog man eh. Oh. Ay. Kusog ana. Hinay ra man na. Pero sakit lang kay. Kit no? Agay. Magaan na mo ano ba sa mapisi mo tanaan. Ano sa kuan ba? Panot ni? Uy, napulangan pa mo. Kape ko kontrol ading. Hindi ka tatulog. Nga naman. Hindi na siya mo ka mag-TikTok, me. Yan. Oh. Ayan si Cookie. Asa mo na kay butang? Si Cookie? Sa Daplin. Agay! May pay mga mo. Kamong mag-TikTok na dari. Oh, si... Lagi mo. Di man kay Cookie. Di man kay bulong. Bantay karon ko maghilot sampuli daw mi ha. Bantay karon. Ya, na imo sunata na. Ana. Na, sunata raman di. Sige ba? Ako pa di mo sayo. Sa moto kabuslot ni ang. Di mo ko magkiat mag-TikTok. Di pasayawon mo kaniya. Nah, kita pala kung sayo ugma kay ngon kinsa. Ya. Oh, masamot. Ato yung sayo na. Dito kinsa Jemba? Ay, on. Maori to giperti sa unsarong aksyon na pod. Sayo na kayo. Iya. Ada din. Cak dubel. Sila mo kabuk. Pulo. Kisa mo mga kauban? Boy pares kuan baka nang dili magtungod ha. Kisa mo mga kauban? Tungod ra murag mamugas. Si Virgin. Ugma dai mo dai mag kananglan inig sayo ni mo kailang na nindo totoo na manganing humay kay butang kumay. Kay magiok mo ba? Magiok ko kumay. Oh, kani may ako. Ala. Saan naman? Ako si Pato, si Reedy na lang. Kaingon lagi kinsa. Kasi papa ni si Alagat. Malingaw kitag na. Pinoy, no? Ako ba? Astang lagata. Gatong tong Ricoy, unsa to? Igsuon to sa iyang mama. Agay kasakitan. Naulian ba imong kuan nang gilutlog ito kuning mo kuan day. Kusog diri oh. May piang ilugit pa. Di man. Kani man ugat Ugat na no. Parang sa akong kusog guro na gyud. Si Rin ara dia. Pacang liya hatong pailot diri mo ging napusaan. Na isawa. Dali sawa. Isawa. Mata tinuod bitaw. Oh. Ni nakapusa. Nay, naka-record doon ito na. Moy nakapusa din. Record na dito. Mapusa gini na asawa na. Joke manggon. Ya, gipagapinan joke sa unahan. Ko ba? Ala, di na Pulian na ni Motoy Lanjes. Dai. Pulian ni Motoy Lanjes. Ha? Mabot magapapulian na ni Motoy Lanjes. Se. Ikaw. Kong. Ug mabot. Abot Kaya pala sa balay naman sa kwartos balay. Nami may kwarto dito sa ilaha. Lapot Jess dito madtopon. Wala sa bala, usahay mo apas siya. Salida gid sini nga tago ba. Ayaw dag ba. Mapa si Jess kay mingawon. Katay ta kinaraan niya. Mingaw kayat. Katong kuan ba? Ano to? Bisaya. Balik na re. Balik nga rin. Panggaon ko ikaw. Oh, kana. Pagpangga nga. Pilit bagay pinahapay na mura magtinilaag iro. Bulat Bali ni Dodong na. Ako, Maligo ko sa tingiga. agay di mo ko maligo buntag kay puti tugawa. Kanara. Nya. Kita po ganahan maligo lang wala man poy mo halog-halog nato. Ay, wala malaga. Wala may mo kabayo. Pareha na itong kwentas, guys. Tama. Kwintas gigi. Gilat tao guys. Ay mo kabayo.
Okay. Ang gabi eh. Ihurot nito. Okay. Ako ke. Balay. Upat ka stick. Kaya ikaw, may mga sige ka kaligo kay naay may mga aploy. May haploy na wala mo pare ni matay tuig na tapos tag distress mo. Oh, di ay. Atong 18 ay nagtuig ni. Promo pa nga di atong 26. Ah, guys, nakita ay. Isa ra ka mo kanang kuan kanang stick upat. Hala kalain mo guys. Nga ikaw inaw. Kuan maguna ka na para dili ka katulog. Ah, ngarong di mo kumatulog. Dako disco mo oxygen. Disco na mo ba? Ato gibidyo ka te. Ay, bidyuhan mi. Bidyuhan mi. Gibidyo na kay mo. Bidyuhan mi ba? Samde na. Dito ba sa kuan mga to. Sa Sa puli na ta sa Ikaw kara. pa kan sa kung budget. Ana. Sa sa kuda ka na mo. nya budget ya pila re budget isa ka cup ya kung Kadako kay chicken joy dito. Oy. unya upat na ka chicken joy kung kanon isa ka kaunan. Na, sure ta. Aw. Ngayon pa to budget sa ba? Sure ba? Ah, Ang guys, nakita na te. Dayon, kuan. Ikaw may tubig-tubigan, dadon ka na kong restaurant. Imo ako ang luto, imo ang sudan. ana. Tubig-tubigan wa pay ulan. Tubig na. Tubigan ka. Tubig-tubigan di pa ko kahion. Ang yangos man ka. Ya pila tanan mo pan 20 ka buok. O nindot lang papaya unsa ngalan na tawag na dai? Murag bulad pinika sa.